Nagakaagnas ra na kang nakitaan ang lawas kang isa ra ka lalaki ginabanta alas 2 sa hapon katong Abril 22 sa Sitio Calawona na Barangay Igburi, Patnongon, Antique. Ginkilala ang biktima kay Roger Iliaga, 44 anyos, wala ti asawa kag residente man kang nasambit nga barangay. Sa inisyal nga report nga nabato na kang K5 News FM San Jose, pasado alas 4:30 sa hapon katong Abril 22 kang nagreport sa Patnongon Municipal Police Station ang nibayin kang biktima nga anda nakitaan ang lawas kang bangkay nga nagabatang kag may higot sa liag gamit ang balagan sa nasambit nga lugar. Ginapahayag man nga pasado alas 2 sa hapon katong Abril 19 kang nagalina sa andang puluyan nga wala nakalisensya ang biktima kag wala rin nakapauli pa. Naman-an nga antes kang insidente ginaaligar nga nagasufrer man kang nervous breakdown ang biktima. Sa tulad region rin sa isa ra ka punerarya sa Banwa kang Patnongon ang bangkay matapos nga ginkasugtan man kang pamilya nga hindi rin pagdaraan sa ospital kag hindi rin man pagpaidalam sa autopsy o post-mortem examination. Balita Regional halina sa probinsya kang Antique. K5 Eileen Montero Magbanwa para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Talingawan sa Western Visayas, ang kampiyon nga estasyon K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.